pagadalon gani sa atong kagayon, Brother Jill Calma, o sa atong scripture and pastoral prayer. Pagadalon ni Brad Diala. Sister Ma'am Herlin Chavez, siya ang mag-atag ngayon ikaw mag-mintay sa awit. Then magsunod tayon ang message ng pagadalon sa ato ang pastor, Pastor Chavez. With the song of joy and gladness, my Someday.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa mga Muslim. Waalaikumsalam. Mopay na aga sa indot ang mga butuan para sa mga Muslim. Ma ayo nga aga sa inyot ang mga kautungan para sa mga Lunggo. Mapiyak sa sulamdit di Baanta para sa mga Subano. O apoy na starbis ka na ito sa mga Kabisinos. Ako hindi kita istim, ma-vlog sa Bacano para tundod kita yung chindi. Si kamurag yun, kay kamumay mga sa Bacano uban. Ako kay Cebuano, ako mag-sinabuano rin ito. Alang sa mga Cebuano, maayong udto ka na itong tanan, mga Ikson. Maayong udto! Udto, Pastor! O ka na. Para sa mga kuan, Tagalog, Tagalog mo na akong misis. O, Tagalog region mo na yung silagikan, taga Mindoro man eh, Oriental Mindoro. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Pwede po tayo mga ano mga Kabisinos karon mag sagusagol kay Juan Matani kanani ang nagkadaiya namang jukong lugar kag asa mo ko abot nga mga lugar nagkadaiya po nga mga lingwahe nga akong na bawuan ang uban dili kinako ma kanang badisol mga isunan tungod sa dili ko permanente dito. Nagigo lang po makilakabod ng awan ko dahil po. So, but now, mga Ikson, ano na sa itong suwito ng atong isgutan karon? Ano dito kayo sa atong isgutan karon? Ano mo nga kanani ang binsahe? Ang binsahe, mga Iksonan, iuluhan niya sa mga Iksonan o five principles of spiritual growth na ay lima ka prinsipyo alang sa pagpatubo sa atong espirituhanon nga pagtuo mga isunan. So, aron matubo atong espirituhanon mga isunan, ani ay mga prinsipyo nga ako ihatag kaninyo mga isunan. So, sumala din he, the most important decision in life is a decision to accept Jesus as your personal Savior. Ang pinaka na maayo, kung importante decision sa atong kinabuhi mga isunan, nga dawato na to, si Kristo yung personal nga manluluwas na to. O Ginoo, with this decision of faith, kaya nga decision sa pagtuo mag-isunan, i-completely new life begin. I-completely new life begin mag-isunan. Magsugod kini ang atong pagkabago sa atong kinabuhi. So for our physical life, we need air, food, rest, and exercise in order to develop our capacities, grow and maintain a healthy life. Principles for growth are also found in the spiritual realm mga isunan. So if we follow them, we will become mature Christians and enjoy our fellowship with Christ, mga Ikson. Di marang kani, di kaya ko magduga ay mga Ikson. Apan, sa dili pa nato ni siya, kanani ang hagpaton o hatagan o dapong pagtagan, tukbilon ang tinuod ng kamaturan, nga nagpipi ang kamaturan ini, magampo sa kita, magampo ka. Kanimo Diyos, among gibalik ang dungog, pagpasalamat, nganini mo ang orasa, imong gihatagan kami o pribilyo kasi din makahimo kami sa pagdayeg kanimo sa espiritu kamaturan sa pagsaysay o sa pag tuon sa imong pulong. Gamhi kami sa barang espiritu Ginoo karon imong orasa. Kinahanglan gyud sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang una nang prinsipyo mag-isunan alang sa pagpatubo sa espirituhanon nga pagtubo mag-isunan naa na butang sa kuan. Una nga prinsipyo, reading the Bible. Kining magbasa ta sa Biblia. Pinaman kay gayon kita nagbasa sa Biblia mga Isos. Ha? Sa isang adlaw, kapila ta mo basa? Ha? Kadua, katulong, kaupat? O talagsar yun? Ha? Ayok, nga permanente ta mo basa ta sa Biblia mga Isosan. If you have your Bibles with you, read it, read it, read it. Basa yun mga Isosan. Pinaman kaninyo ang way Biblia, taas kamot. Kanong way Biblia, panawa ka basa. Oh. Nya, dugay na muna nga nagad, kunya, wag mo yung Biblia hantod karon. Di taas mo kamot. Eh. Ano wadi mo mong taas? Taas mo tanang Biblia? Wala ka siya Bible. Ha? Wala ka Biblia dahil? Kisa may nagingon siya mga wala ka Biblia. Ito ora, hindi mo pagaling ko no. Pero nga wala mga Biblia hantod karon. Nakikipangayuan, wala mga tag. Diba na? Kapag siya nangayo. O nangayo ka, Matthew City City, mangayo ka, aron ka mga matagan. Nangayo ka wala? Wala pa. Nangayo pa ka? Kisa nagbotis mo sa imo atong panahon na? Kisa nagbotis mo? Balbal siya, ipisado ka. Ah, na! Kana, magbotis mo ka, taga-taga Biblia.
kung magtuon ka, kung magtuon ka Biblia, kay di ko muhatag, dito na yung Biblia. Oo, taga ko Biblia sa balay. Pero, ipanghatag na ko ang uban. Hurot-hurot na. Pero kung kananiang mag-desisyon ka nga motuon ka sa mayong balita o sa ay Kristo, pinag-ipagtuon sa Biblia, ipasayin na ko sa imuha nga tagaan ka ang Biblia. O, kana kung interesado ka, kung di ka interesado, di taga na ko tagaan ang Biblia. Kasayin mo Biblia, o dili na ito, tunan. Tunan dyan! Ha? Iyon ang 2 Timothy 3:16. Kamu nagkasusi sa kasulatan, kahit nagkauna-una mga kamu, mapinagi, makakaplag kamu kinay mong dayon. Mao kini ang nagpahimatood, may tungod ka na ko, ingon si Kristo. So, ano magtutas sa kasulatan? Di na ito makaplagan ang tinuod ng reliyon. Di na ito makaplagan ang tinuod nga kamaturan. Di na ito makaplagan ang tinuod nga pagkabago sa kinabuhi. Mao na nga, kung gusto ka mabago, doon ka sa Ginoo, pinagi sa pagtuon sa Biblia. Pagtuon! Uno Pedro 23, o Kapitulo 2, Versikulo 2, nakingon niya na, ang Matthew 4:4, dili mabuhi ang tao sa trabay labang, kundi sa matang tulong na magawa sa bangpang sa Diyos. So, dili pwede, uyan mabuha na magkisun na dili, dili mabuhi ang tao sa tinapay labang, kundi sa matang palaman? Ha? Dili. Dili mabuhi ang tao sa, kusuman? Sa tinapay. Dili sa matang tulong. Dili, ma, dili mabuhi sa tinapay labang. Ang mabuhi ang tao, pinaagi sa pulong sa Ginoo, basta iyang tamdan tayo kung aliya. Salmo 1:1-3, naging ulan na, o Josue 1:8. Sa iyong sa 1:8 sa Josue, na kinahanglan, kining balaon, imong ipatik sa imong hunahuna kasing-kasing, o dili ni, ilang dili ni siya mawala. So, tunan din na ito magkaisunan. Ang ako mga katawan na nalalag tungkol sa kapulang sa kabalo o sa squatro size, naging ko na Ginoo na yung mga katawan karon nga nangalaglag sila, nangasaag sila, kay ang ilang pagtuo sa pagtuo sa Biblia, inato rapon. Nagbasa sa Biblia, wapod to igmaayo, wapod dili kabalo kung usaw pagtuo sa Biblia. Ang usa sa mga rason magkaisunan, nga daghang bitaw na nagbasa sa Biblia, pero ang pagsabot, dili mao. Nagbasa lang siya, wala-bulan tao sa komentaryo na libro, wala-bulan tao sa mga exhausted concordance, wala tanan, ikaw lang gabasa. Kunya, naghimo na siya sa iyang kaugalingon o pagsabot-sabot o interpretasyon. Mga isunan, bawal na. Delikado na sa tuwa. Kanang pag-interpretar ta sa itong kaugalingon na mga interpretasyon, delikado na. Naghimo sa kuwan, buhat, gist. Nakita ni Juan Pedro ang habol sa iyang damgo nga naa dito ang sulod, nagkasulod dito ang mananap nga nagklasi-klasi ra, ningon ang tingog na mati niya. Pedro, tumindog ka, umihaw, kumaon ka. Ngay so pagihaw ng puro manap mga dire-dire. So nga ayaw hingin ni uing na nga ang mga kusuman, mga mahugaw ang ako ng hinluan. So, sa katong nagkasabot ato, nga gusto mong kumaon dito ng bakaon dyan, nga kalangon siya naman yung mababoy ng mga ingrinit sa Ginoo. Ingon, botoy ba siya nila katong ginoon sa Ginoo nga kumaon ka, umihaw, tumindo ka, umihaw, kumaon. Pero ang pangutan na karoon mo, ne, kung saman ang konteksto ang ato, nga mao, katong mao nga senaryo. Ang konteksto ang mao nga senaryo, wala itong mag-iskot bahay sa pagkaon. Unahan, number one, nag-isgot to siya bahin sa nakit ani ni Pedro nga in reality wala to siya gidamgo na to na may damgo makaon. Ayan himo ang damgo nga realidad, hindi na mao sayop nga interpretasyon. Mao na sa usa sa mga sayop nga interpretasyon, wala interpretasyon nga karon karon mao ni nang pangitabo unya sa imo pa nang aw nya mao na realidad karon adili na mao apiki na wala na sa interpretasyon sa prinsipyo sa interpretasyon magkisunan. Na ito gihambin na buot pasabot sa Ginoo. Sa tumay, kung itong basahon sa Bisikulo 28-29, nga kato siya, nag-isgot siya sa mga tao sa tao sa Ginoo, nga iya nang gisuman. Giluwas, o niya din na ito hingin lang o katong mahugaw, kay giluwas na niya sa iyang dugo. Diugas na niya sa iyang dugo na tao may gisgutan din gipasabot sa Ginoo, dili ito, maunga, pagkaon.
dili mao ang invitation. Muna, magtuo ta sa Biblia, narugo na pa nato pagtuon, read the Bible. Ikanwa, punto. Because, ikanwa, na prinsipyo, nga rumutubo, tapos pato na pagtubo, praying, magamputa. Okay, kapila matamang apos sa isang adaw? Katagan, katulura. Ikaw, kalima. Mura ka si David, lima. Kasi, ikatulo, tulo, isa'y tulo riya. Wala pa, lain, daghan. Sabi yung mga iksunan, ang ingon sa Tesalonica, asa makita to? 5:17? Pray without ceasing. Kinahanglan, makampu ka, way hunong. Kanang ingon, but masabot ka, way hunong. Magkonsaman ka, bisa malibang. Ginoo, tabangi po ano yung kuwan ko, ang utubol ba? Ayun, din naman o. Ang buot masabot na ng walay hunong, yung wala na dito kayo, dili, buot masabot na, dito kayo kumunong, dito kayo kumukaon. Hindi na ka mo ginawa. Ikamangita ang trabaho. Pagin ayaw. Sila ka kampo. Duhod ka. Papasmutan yung mong duhod. Sabi niyo, ang pagpasabutan yung ulay hunong, gabisan mo sa nga panahon, sa dili pa ka magliho, mulakaw ka, musuman ka. Dali pa ka mulakaw, magampo ka. Pag-uli, magampo po. Gano'n na ba? Dali pa matulog, magampo, mag-worship. Problema na niyo. Kung dili na ka maglimo niya na. Nga naman, kay ang yawa, kusgan! Pray without ceasing, kaya ang yawa kusgan. Mas grabe pa tuwa, saktog siya kasi natin ang yawa. Ganyan, basi malupig ta si yawa. The more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Because prayer is sumala sa step to Christ, mauna siya ang ato nga, suman, communication between God and man, ingon niya higala. Okay. Prayer is a dialogue with our loving Father. And then, often times, weakness of character can be attributed to a lack of prayer. Kung hindi na kita mag-ampo, ang ato kinaiya mo kusog. Nga di ba ang kinaiya mo gawas? Muna. Lest ka na mo pag-ampo rin mo, tisingi, isa ka semana, huwag kayo ampo. Abi yung semita mo, mausa ka. Maluya ka. Maluya ka mga itsun. Basta huwag kayo ampo. Matthew 26, 42 sa 65, prayer and the result will come. Mauna, Salmo 15, this text has been called God's phone number. Una kay problema, Jeremiah 33, mura gina siya, call unto me and I will answer thee and I will give you in what? In marvelous things. No, pag yun din mo sukat-sukat, may bawin. No, 29:11 sa Jeremiah, tagaan ka sa Ginoo, good future. Ampu na ka sa Ginoo. Pray. And God will give you a double portion of the power of the Holy Spirit. Amen, mga iso. Ampu kita. Na ito yung saka estudyante, ampu siya. Bimura siya ampu. Ama na mo. Kanya kay gilaan mo siya kampu. Sige siya ampu. Sayang, bed. Double dick man. Ipabalik niya dito sa pika, sa buwan, dito sa taas. Pagkampus ay pamatulog. Ingon niya, sadya matulog na siya. Ingon Ginoo, ikaw ay bahala na. Oh, narabi ya. Ampo na siya. Basa na. Nausa. Ang pagampo magkaisundili yun, anak. Ang pagampo is di kasi. Kung unsa ang mga panghitabo karoon mo sa mga kinabuhin mo karoon, iampo ni muna. Dili kayo buampo lang ka, buampo ka ganahan. Buampo lang ka o kananang nakapitos na ka. Buampo lang ka o kananiang kananang nakalisuliso na ka. Bilog, saya. Hayahay pag ganit ka, di na ka buampo. Nagkapagay kayo kumorta, halos din ka buampo. Ha? Abunda pag ganit ka. Sakay-sakay pagkasasakyan, tarong pa kayo. May pakayo mo kinabuhi, di ka buampo. Huwag ka magunahuna sa Ginoo. Pero sa lihang ikaw na problema na, na nakay problema, wala kay kwarta, problema ka sa imong silingan, problema ka na sa imong napika sa kanawe, sa imong mama, sa imong papa, sa imong asawa, sa imong bana, diha na! Ang iyo, nakasluo, lubo, nagbayo, hindi ka ba nito? Hino, diba ito? Luwa-luwa na yun ka! Agam! Abot ni mo. Kaya pa ka makahuna-huna. Ha? Sa imong kinabuhi. O Ginoo, o nakapit ko sa imong kinabuhi. Pray not the same! In good times and bad times, take time to pray! Tungod kay Ginoo nasa kanunay kanimo dool kanimo basta dool po ka kanunay mangayo sa Ginoo og pa salamat o pagampo na kaniya. Ikatulo. Prinsipyo aron mutubo atong pagtuo tuanon seeking fellowship with other Christians. Kung mag-fellowship di na mag-uban-uban juga. Mag-uban juga mga igsoon, ha? Sa imong kinabuhi.
uban jud kay og dili ka magsigig uban-uban kana bang magsigi uban ba unay pinusip uban juga unay katiguman uban jud usagaran ang rason mingon nga Ginoo wala koy kwarta wala koy pamasahe ay naunsa mangita maka pala ka bakampo ka uban mangita ana ba kapla gyud ka. Fellowship means to spend time with others who also love Jesus. And then, a pile of logs normally allows for a good fire. If, however, one log is separated from the others, the fire on the log goes out soon. Kung ikaw, kung makita nimo, kung maglungag ka, o gamay na kabuk, o sa kakahoy na siya, makalungag ka rili. Makalungag ba ka? Dili. Pero, kung gaganganin kahoy, sugnuran ni muna, sinaog na siya, makalungag ka. Iyon na na, gamay gani nga kakuan na pag-ampo ang imong gihimo, di gina makasilaog. Di na makauyog sa langit, pag-ampo ka, petition sa Ginoo. Saan mo, petition ka, pastor may petition na. Ala, petition mo sa pastor. Kaya abin nyo, kung masihin mo petition sa pastor, sutihan ko ka mo. Sa di pa mong petition, are you a good one? Ano'y pamunta na? May ka ba kaysa ka pastor? Ako, bisag ko ilir makaisuran, dili yung kumingon nga tungluhon ako, istuya harap maayo, pangitang istuya ang pastor sa nagang tao sa ilir. Dili yun, kay dinihuga na. Bisag unsa pa na yung kinaya, ilir ba na siya, mapastor pa na siya, basta opisyalis sa iglesia, basta gipili sa Ginoong opisyalis, ayaw, panamas tamas eh. Panamas tamas, sa nimo, tunglo labas nimo. Ingon siya, sa dihan di pa, gipanlanginan si Abraham sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, I will bless who bless you, and I will curse who curse you. Sa aksyonan, akong gitahasan ng mayroong kamahan sa tibok nasod. Kinsa mo tungo, sinutong luho na ako. Kinsa mo panahangin sa mga tagalang panahin, abundan siya pa. Muna tanan nga mo yun, nga, kanang taba, tagae, kanang, duawa ko diri, hindi, duawa ko diri pasto, duawa ko diri kananiang, jakuno. Kung maduwa mo sa jakuno, ang panalangin, daghan kaayo. Kung maduwa mo sa ildera ang panalangin, daghan kaayo. Kaya mag-apo mo na sa inyo, ha? Ang pag-apo sa matarang sumas sa Santiago, nga, daghag kahimuan. Grabe yun. Mauna. Mauna nga, kinahanglan. Makigsanduro ta. Ha? Una usahay. Malipay ko, mo doon ay mingos ako ang mga kaisunan. Pastor, aridisi mong balay, ampu iko. Abi yung mga kaisunan, talagsara yun ako na mabatian. Talagsara yun na makatik sa kuha. Talagsara yun na makapanawag. Pastor, arikor, pastor, kay ampu iko, pastor. Talagsara yun na. Kasagaran, ari pastor, kay namihanda, birthday. Pastor, ari pastor, kay kasal. Ari pastor, kay kanan ko ang pastor, kanan niya ang nagpasalamat ko karoon, pero ako'y nagang kay gihanda. Unaw na ko nga, may pagwanan ni handa, no? Tuno pa rin sa Ginoo, gihalat pa, okay lang. Abi mo kay suna. Karon, sultay ko kamo. Birthday sa kong anak gani nang gamay. Dala ko lakaw. Karon. Adawa. Birthday niya. Panahon gi COVID diha sa General Hospital. Usa ka semana ko makisunan. Gatulog dito sa General Hospital makisunan. Why habol? Takot lawas sa dugin taon makisunan. Gaantos ko. Gaantos ang bata, gaantos ang mama, gaantos pugo to sa gawas. Kaya kung makagawas ko din ako pwede pa, gusto nung balik. COVID itong panahon ang mga isuna. Galuha ko itong panahon na. Anak na ko, permirong anak, ay permirong paagkuhan, paggawas, wadyo ko kita. Pagkailan ako, igunan ko naglantaw. O niya pagkuman, gisa ka dito sa facilities. O niya pagkuman, dito sa pasunan ka, gikuan, gipanayon. O niya, birthday niya mag-isunan. Karoon, pizza 15. Nataw sa mag-isunan is kanang kuan, hapon, mga alas 5 kapin. Da, ang bata, pagkatao ah. Nalipay ko, pero nag-uol. Ano man, natulog ko isa kasimana dito sa gawas. Nailamok, init, tugnaw, aso, ugonya, kananiang ulan pag yun, makalilisan. Pero nalipay ko, tungod kay, nakita na ko ang bata, gangisi. Hangtod karon panalangin sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo. Huwag mo may kabalo, mga gawas ang mata anak, hinjagin-jagin, mamayon sige, ma, sa pananak, ni Mrs., tingnan ako nga, nga nung iabot, kay panalangin sa Ginoo. Make fellowship, nakahimo siya, o pakisandurot, grabe yun. Therefore, we belong to church and are actively involved in it.
So, mag-involve ta sa bulaton sa Ginoo. Maghina. Wala na gyud ka involve sa bulaton sa Ginoo. Gapasagan na lang kayo kasi mong pagtuo, wala kayo apil-apil sa bulaton sa Ginoo, naghinay-hinay na kag-iunlod sa imong espirituhanon nga pagtubo. Get involved! Dinhi sa ato, my journey with God. Kung naki silingan dito, nga wala pa nimo suti, suti siya! Pare siya! Sandish ka, mahayan, silingan mo, nga upaka ka, imbita. Imbita ha, pare din niya. Patanawa, kay bandyoso ka doktrina ang iwali din niya. Di ba? Nagkasis pa mo? O sa'yo yung topic itong gabi? Ha? Bahay sa kinabuhi, tao o yapon. So, ikatulo, ay kaupat mga isunan. Are, paspaso na ito eh. Bearing witness, inahanglan mag magsaksi ka. A witness is a person who testifies that he or she has seen and heard. Kung usay na bala ninyo ang kamaturan sa Biblia, nahimo kamong Adventista, ipat sa uban na siya. Dili ka mag-sitindan uwis lang ka. Dili ka isde ka, sitindan uwis. Sa baskul na ah, divine na ah. Pag abot sa iway, wa na. Wala na. Nausaman? Ha? Pag abot sa baskul, una pa, yan sa baskul, sibat school. Kaya sibat-sibat, hadlok mga taga-anong bahay. Kung mo abot, alas, kuwan na, itutok na. Hindi, kanservice na gipon. So, siyempre, hatag bahay na na. Diba? Kunya pagkahuman, pagka-iway, wa na po. Musayo. Abot, usay, isiwan dito sa balay. Nababusa di ba ka? Awa mo, sabah. Ganahan mo ulit sa balay. Kaya gihigo ba ng balay? Kami gani, busa, sa katuo sa balay, wag yun. Ganun man, kumao na mo, abot, makaturi pa minig, trabaho sino, oh. Munang walay, ang pastor makabalay, tiguwang na. Klaro nila, si pastor nga, kaberte, na ay balay karon, pero tigulang na na siya. Retire na niya. Retire na. Kapit, na lang. Ako, murag mauna ko retire ani kay sa trabaho. Kay akong buko-buko, apikin na tayo. Nani ko abda mga pinaka-kuan ani. Ako nang ingnan ako misis nga, pangita na nag-kuan, ikapulin ako. Kaya pindi pulihan mo ni. Kinahanglan, pareho ko sa kuha, kapwa ko. Pareho sa kuha ka, kuan ka. Kaya na yung pastor po, talaga sara. Ako rin yung original ani. Kung naamay na ari na, apikin na. So walay laing Redanti, Pornalis, Chavis, wala lahat, ako lagi na. So, karon, a genuine Christian life is contagious. Therefore, we cannot abstain from talking about Jesus. So, gamito na ito na itong pagka-Marites, bearing witness, Marites, pwira lang sa itong pangalan ng Marites, ha? Itong mga Marites, muna yung moderno nga pangalan sa bitawag ng taong Tabian sa media, bisan asa. Kung naagani mga kutsukutso sa pamilya, dito i-post sa Facebook. Ayaw na buhata! Galaparo na kasi mo paglingo na lang. I-post na yun. I-post na yun, kaway ating man. Ayaw yun kasi maulawan na, di ba pamilya niyo? I-post na yun, wala nakita na. Naapoy sa buhata na. Akong gila, nausa mo ka. Sinakaon mo. Ganun ka, post-post mga kanya. Kasi gibut pa sa buti mo. Gibaliog ni mo na. Gihimon mong nata ngayon mong pamilya sa tibok kalibutan. Kaya tanong tao, makita mo rin na. Kung kamasok, wala mo gilak. Wala mo gilak ng imong Facebook. Abot, kabrobo mo mula. Mauna ron. Mauna, dabadagan ka mga hackers ka ron. Ilak na yung Facebook. Ilak na, dito sa privacy city yung ibutang. Ba? Butangin na dito ha. Butangin na yung pin dito. O, ang Gcash kanin mo, na-impin. Butangin po ng pin. O, patraman sa Gcash. Di ba? Andi ha, pwede na po. Manihon nga nimo. Pag di mo manihon, manihon po ka sa scammer. Nakaray mong gibarites, mong samot, nagkadako. Unya! Kung nasaktan ka na lang kayo ikalagutan niya, gibutay mo sa, i-post mo sa social media, sutihan ko ikaw ang imong sala sa balaod mga isunan is cyber libel. Mapriso ka! Ayaw, pataka. Kaya aron din ka ma, may tupawag kalagutan. Ang buhat 1-8, it is the very privilege and responsibility of a Christian to reach their neighbors and all humanity with Christ's wonderful message. Kaya dentista na ka, may tahas na ka sa pagsabag sa aming balita. Kung dili ka mo sabag sa aming balita, unsay sala nyo. Muna na yung mga tala sa kuha. Pastor, sala ba nang kananan? Kananan, di ka magbinsay sa aming balita? Bana daw, tanawa daw. Isugo ka, wag kamutuman. Kung saan sala na, sin o commission.
alam sa imong kalingon sala ka siya. Kay ingon sa Sitago, uno din siya wa ko masayo. Nga para kanimo kana maayo wa ni buhata, alam kanimo sala na siya. Lalo dili. Kung nang di kita magpakasala mga isunan, kaya sa itong kagalingon, kung nakabalo ka, nga ka na siya sala, huwag po niyong buhatan, maayo kayo na ang pagpakairap sa iyong balita, huwag po ka magpakairap sa iyong balita, usay may tabo, nakasala ba ka? Aw! Karang paghimog! Karang dili, karang maayo, niya dili mo himon! Sala, sap na! Ang tanang maayong hatag, o ang tanang hingpit, nga gasa, nagagikan sa kaitasan, o gikan sa man, o mga kahayag, kang kinsa walay pagkausab ni Landong gumikan sa pagkabalhin. Versikulo 27, nag-ingon nini. Ang liliyon na putli, dili, bulingon, atubangan sa Diyos. Muna ang nga itong hinumduman. Ugun niya, nag-ingon pa dito niya. 26, kaya maingon nga patay ang lawas, nga may mulag sa espiritu, mahumanusap ang patay pagtuo, mahimulag sa binuhatan. Kung nagpagtuo ka na kay pagtuo, na ikaw ay abintista, ubo niya na kay pagtuo, nga kung ang mensahe sa mayang balita, maayo, wag na nimo gibuhat, patay na ang imong pagtuo. Ika-lima, katapusan. Being obedient, kinahanglan, mag-masinurundun ta. Dagay to rapid spiritual growth is immediate obedience as soon as we recognize what God's will is. It would be unwise to disobey the one who really loves us and who alone knows what is best for us. Mao na ang angay natong buhaton mga Hesus. Matthew 6:24, you cannot serve two masters. Ha? Mao na. Ingon sa Juan 1:14, 21 sa Juan, Lucas 6:46-49. Sa katapusan, ako mag-aingon kaninyo mga Hesusan. Okay. These five principles, kining liba ka mga prinsipyo aron motubo ang atong sundanon nga pagtubo, help us to stay in contact with Jesus Christ and grow spiritually. The first two refers to our relationship with the Lord. Through spiritual God communicates with us, and through prayer we talk to God. The next two principles bear on our relationship with humans and relationship. We enjoy interchange and unity with Christian brothers and sisters. In witnessing, we pass on the good news about Jesus to others. Obedience is directed before God, but oftentimes it also affects our fellow human beings. If we follow these principles, joy, peace, and relationship and fellowship with our Lord Jesus Christ will increase. So, ang itong buhaton mga isunan kini. Ako na hinaw, tingin ko pati prinsipyo aron sa pagtubo sa atong espirituhanon. Reading the Bible, praying, seeking fellowship with other Christians, and number four, bearing witness, and number five, being obedience of God mga isunan. Mahimo ka nga magtubo diha sa espirituhanon. Ang Ginoo magpakabayad sa tanan mayong butang. Thank you.